Mga kabrigada, Sook Sergeant Region, may buntag ka na tong tanan. Barug, Jensan, adlaw nga Miyerkules, kun Biyernes, Disyembre 10 sa tuig 2021. Live gikan dinhi sa Brigada News Center sa General Santos City. Kini ang Frontline. Aniya ang mga balita sa Frontline. Publiko, ginaawha gamamahimong maigmaton kontra korupsyon. 135 former rebels nakadawat o ginabang. DSWD 12, galaom nga mas daghan pang rebelde ang maawha nga mubalik sa sabakan sa gobyerno. Tulo ka minor de edad, gimulestya. Suspek, may laing kaso na sa rape. Bagong himugso nga lalaki, nakit-an sa tulunan checkpoint. Pamilyang nakakita, desididong sagupon ang bata. Lalaki, nakaplagang wala na'y kinabuhi sa dalan sa poblasyon Kidapawan City. Aniya mga detalye sa atong madagkong mga balita karumbuntaga sa mga ginikanan atensyon. Bantay ang inyong mga kabataan nga mga babae, ilabi na kung kini minor di edad pa. Sa Barangay Fatima, tulo ka minor di edad. Unya ang edad nini ngadto sa pito katuig ang gipang molestiya sa usa ka lalaki. Dili madawat ni Nanay Ilunga ang mabiktima sa pagpang molestiya ang iyang 7 anyos nga anak nga babae. Odto kagahapon na sadyang natingala ang inahan nga wala makauli sa ilang panimalay ang iyang anak. Ila kininga gipangita apan na sadyang nakit-an na nila ang bata, naghilak nga kini og gisumbong ang naitabo gawa sa anak ni Nanay Ilunga, laing magsuon pa nga minor di edad usab. Ang edad 6 anyos og 7 anyos sa kauban ini nga gimolestiya usab. Positibo inong natudlo sa mga batang suspek nga residente lamang sa Pikas Kanto sa mga biktima. And nag-abot man ining isa ka victims, naggahilak na nga gakurog-kurog nga nag-explain sa akong ana. So ginkuha ko siya, gindala ko siya kung nga ipatudlo sa iya kung di imbanda ang balay. Dito gid niya gindala sa balay gid mismo sang suspect. Pero that time nga pag-abot namon dito, ang naabtan namon dito sa balay kanang bata sang iya nga kalibin. Kag ang isa ka investigator daw. Hindi lang pa sila magtuo kasi sila lang daw ang tao dito that time. Pero ang suspect, ang iyang kalibin nga na, wala nagpalit sang kwan, sang ilang sudan. So, ako naman, nagkanto ako sa isa pa kakwarto nga gindalaan nila. Gincheck ko ang kwarto, dulum siya. Daw extension siya nga kwarto, dulum nga may foam dito. Tapos, pagbalik ko, naana ang lalaki nga ito, kag ang iyang kalibin. So, ginpangti ang mga kabataan na ana dito sa ilang quiet place. Siya gid ang ginapinpoint sa kabataan. And then siling ko para maklear pagid sa isa kabata, kinkuha kong bata ko. Pagkuha ko, siling ko na itudlo mo sa kay mama na kung sino ang natawo na ka. Yung pag-abot namon on the spot, pinamangkot kong bata ko na makaila ka sa iya, di hindi siya ayon. Amo to, ginpinpoint niya, siya gid. Pangatlo na nga bata ang nag-point sa nga siya gidaya ang kwan, naghimo. Gipanghimakak sa gitudlo nga suspek nga si Jonathan Diamalo, 34 anyos, doon ay live-in partner o residente sa susamang barangay sa Fatima, ang aligasyon bato kaniya. Matod sa suspek, nakasugat lamang niya ang mga bata diya sa dalan o nangayo matod pa ang mga bata o kwarta sa iyaha nga iya usab nga gihatagan. Gidipinsaan na sa inaan sa suspek ang anak. Wala matod pa'y kamatuuran ang aligasyon na sa mga biktima. Tapos ito nga tayo, pag-abot sa tayo na nagbalik ni. Pag-abot naman doon sa po. Kala mo kayo may mga mag-size na ko. Ako man gitudlo. Mag-size na ko. Pero wala ni mo gikuan na itong bata. Atan na tandog. Wala po mag. Sa uno lo, nagunita nang nako sa uno. Ngayon mag 80 pesos mag pagkain. Nangayo og? 80 pesos nga korta. Tagaan ako. Gunita nang nako sa uno. Tapos ko ka-expect. Okay, kuhaan ko doon nila kuhaan. Putuara ko. Ha? May putuara ko. Siyempre, ang papa mo mga pumbata dito sa isura. May kaso po doon nga sa buhok.
drugs. Sige, damay ko niya. Tama mo di kayo dato, ma'am. Pailan po niya, grape daw. Sayang anak. Ano po yung pabalo, ma'am? Tungod sa reklamo batok sa suspect, gidakop o gitanggong karon sa Police Station 6 ang maong suspitsado. Sa pagtuta kon sa pagsuta sa record, migawas nga dunay standing warrant of arrest si Dea Malo sa isulan na Sultan Kudarata sa kaso nga pagpanglugos. Naitabo ang insidente nitong Agosto 28, tuiga 2018. Apan ilabay sa suspekta na damay kon alibay sa suspekta na damay lamang matun pa siya sa maong kaso. Hinungdan nga miikyas kini og dinhi na sa dyan sa nagapuyo. Ipailawom na usaba sa medical legal examination ang tulo ka mga minor de edad ug dinhi na pamatud-an nga positibong namolestiya gayod ang mga biktimang mga bata. Wala na'y kinabuhi nga nakaplagan ang usa ka lalaki kagahapon sa buntag sa 2nd Block MacArthur Street, Poblacion, Kidapawan City. Ang nakitaan nga patayng lawas, giban ang banaang nag-edad o 40 anyos, naka-t-shirt o itom, naka-short, naka-chinelas, nga kunasa. Nakitaan nga nagbuyod nga wala na'y kinabuhi atubangan sa panimalay ni Rosa Aloselha. Sa pakiginabi sa Brigada News Team kay Ma'am Rosa, gibut siyang niini nga nakurat kini sa iyang nakitaan nga dunay usa ka lalaki nga nagkulob o giyang gisulti sa iyang anak sa dihang pagsuta sa iyang anak. Dito nahibalaan nga patay na ang usa ka lalaki. Sa initial nga report, ang maong lalaki adunay diferensya sa panghuna-huna o pirming naggalatagaw hilabi na sa takna sa gabi. Ang patayng lawa sa lalaki gidala na sa funeral home sa Dakbayan samtang padayon pang ginaila sa mga otoridad ang maong lalaki. Sa pikasabahin, dakpan na sa pagpamaligya o iligal nga druga ang duha ka mga lalaki nga lumulupyo sa managlaing purok ka sa barangay Rosary Heights sa 7, Cotabato City. Gila ang mga dinakpan nga sila si Ben Balabagan o Ismail Usman Mentok. Matag-usa kanila napalitan o usa ka pakite sa gituuhan nga siyabo. Matod pa, magkaila ang duha tungod kay runner ni Mintok si Balabagan samta nagapasalamat ang mga kapulisan sa tabang sa mga opisyalis sa barangay sa ilang suporta sa pagpakgang sa kriminalidad sa ilang lugar. Ilabi na nga ang paghatag og impormasyon kalabot sa mga nalambigit sa illegal nga druga. Napasaka na og kaso karong mga panahuna sa paglapas sa Republic Act 9165 ang mga dinakpan. Ana sa 135 ka mga kanhing rebelde ang nakadawat og tabang gikan sa DSWD 12. Galaong usab sila nga pinaagi sa managlahing programa, mudaghan pa ang maawhag nga mubalik na sa sabakan sa gobyerno. Dako ang mamahimong epekto sa local communist armed conflict dili lang sa usa ka lugar, lakip na usab sa mga individual nga nalambigit niini. Maong ning December 4, 2018, gipagawa sa Malacañang ang Executive Order Number 70 kon institutionalizing the whole of the nation approach in attaining exclusive and sustainable peace, creating a national or national task force to end local communist armed conflict and directing the adoption of a national peace framework. Kauban niini ang DSWD aron tabangan ang mga rebelde nga buot magsugod usab ug makaangkon ug hapsay nga kinabuhi. Usa sa mga programa nga gipreparar sa DSWD alang sa mga former rebels mao ang mga pangkabuhayan starter kits ug uban pa. Duna sab ubang pang ahensya nga andam nga muhatag og hinabang sa mga rebel o former rebel. Challenging yung pandemic kayon. May iba it takes months like Miss Ray na matugunan talaga yung kanilang pangailangan. Pero yun po, isinisiguro naman po namin na yung mga activities natin is nakasang-ayon po sa ating local government. Nagpapadala po kami ng sulat upang magkaroon po ng mga local servisyo karaban sa area.
Marami pong mga agencies na tumutulong sa kanila, Ms. Dill. Isa na rin po ang DA. Nagbibigay po sila ng mga seedlings dun sa mga former rebels natin para magkaroon din sila ng idea ng community gardening. Meron silang mapagkakabalaan. Meron din tayong DAR or Department of Agrarian Reform. Yung iba po nagbibigay po sila ng nagpapahiram po ng lupa para po masakahan nila. At yun po, yung mga former rebels din natin ay sinasailalim din po sila sa mga programa ng DSWD. Meron tayong Sustainable Livelihood Program. Meron tayong Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Pero para meron po tayong sistema na kung saan kung ma-assess na sila at ma-enroll na sila, ituloy-tuloy na po yung monitoring. Gibut sa gusab sa DSWD nga dili lang mga kanhing rebelde ang pwede makadawat og hinabang. Lakip na usab ang mga residente nga apektado sa managlahing kalamidad. Dako ang negatibong epekto sa paglambo sa usa ka lugar kung adunay kagubot mao nga ginaawhag sa DSWD ang mga rebelde nga kung mamahimo mo surrender na og mubalik na sa sabakan sa gobyerno. Even yung mga apektado dun nga sa mga residente na nakatirang dun nga sa mga conflict vulnerable areas dahil naniniwala kami sa DSWD na talagang kaagapay natin sila na mawakasan itong kaguluhan nga since yung meron tayong tinatawag na human sympathizer, yung hindi sila kabilang pero kumbaga nagkaroon na sa sistema nila na mayroong kaguluhan, yun din yung target ng DSWD, natulungan din sila. Dugang detalye sa tumadag kong mga balita, usa ka bag-ong nahimugso nga batang lalaki ang nakit-an sa usa ka mag-uuma sa checkpoint kadito sa Tulunan. Disidido nga sagupon ang bata sa pamilya ni Jose Managit Jr. Ang mag-uuma nga nakakita sa bag-ong ipanganak nga bata sa ASF Quarantine Checkpoint sa Purok 7 Barangay La Esperanza, Tulunan, Cotabato. Matod ni Jose Managit Jr., samtang nagpatubig kini, siya sa iyang uma alas 5 ang takla sa buntag ning nakalabayng Miyerkules, iyang nakit-an nga doon ay usa ka pinutos nga lampin ang gibilin sa may checkpoint. Sadyang iya kining gisubay, dako ang iyang kakurat tungod kay usa ka bag-ong gipanganak ka nga batang lalaki ang naputos sa maong lampin o gaduna pay kauban nga usa ka karton nga gatas o biberon. Gilayong gireporta sa pamilyang Managit ngadto sa Tulunan PNP ang ila nakit-an nga bata o naking coordinator sa DSWD. Sa pagkakaron, ana-ana sa maayong kondisyon ang bata nga nakasamtangan nga naa sa kustudiya sa barangay midwife o gikataklang i-turn over karong adlawa sa DSWD sa Tulunan. Silibrar ang International Anti-Corruption Day. Tumong niini mapakita ang papel sa matag-usa sa managlaing aspeto sa sosyedad. Matod sa United Nations, walay nasod ang kublan sa korupsyon. Importante nga mapugngan ang korupsyon aron mapalambo pa ang managlahing programa alang sa katawhan sama sa healthcare ug uban pang essential services. Ang tema sa selebrasyon sa International Anti-Corruption Day, Your Right, Your Role, Say No to Corruption. Sa umaabot nga eleksyon, dunay managlahing klase sa lider ang ginapangita sa katawhan. Para sa uban, ang lider nga ilang ginapangita walay record sa korupsyon. Wala lang kung ang pangalan kay Lisod man. Makita man nato kung unsay dagan sa atong panangbuhi ba maglisod jud ta. Imbis gikan ta sa kalisod, mas lalo ta maglisod. Kanang wala gi record, kailain po na po kayo mag ano lang ta sir, nga kanang may record na daan. Siyempre, kanang wala gi siya gi anomalya sa ato ang kuan sir. Kaning dire sa atong nasod, kailain magikay na sir kung nagud siya record. Maka-observe lang ta. Naatay na kuha na obserbaran pero wala na ito ginatunong sa isa katao. Wala na lang, sa sunod election na lang po, mamili ng butag bago. Among yun na itong ipangandoy. Nga di yun tamo, kuhaan yun ka ng mga kurap kay dapat unta kita tanan, magtinabangay po ta. Kaya wala na ito nga mauna na siya korupsyon nga, ano nga ito kumangbutuhan? Inatandaan lang man na ito kay tungod sa kung isumbong mangun na ito, among itay, kumbaga daw wala sa ito ang ano ba, kay siyempre, kita nga pobre, kung maunang gingon nila nga ang balaod, di yun na tumano kung wakay kwarta.
nga gimug na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-corruption body kun asa gilangkuban sa 49 ka government agencies gikan sa executive branch nga gipangunahan sa Presidential Anti-Corruption Commission. Samtang sa pika sa bahin na, human ma stroke ka midangup ang usa ka residente sa Barangay Fatima sa programang Kabrigadahan dyan sana aron nga mangayo kini og tabang nga makangkon og kaugalingon nga wheelchair. Tulo ka tuig na, human nga na stroke ka si Nanay Rosemary Vergara nga residente sa Zone 3, Barangay Fatima. Naglisod si Nanay Rosemary sa paglakaw tungod kay hinay-hinay na nga nawad-an og kusog ang iyang tiil. Matud pa, dili basta-basta ang iyang nasinatiang kalisod. Dugang paniya nga sa ilang panimalay, gapanghawid na lamang kini sa mga bangko aron nga matabangan ang iyang kaugalingon nga dili matumba. Mao nga gimuan na lamang siya og sa iyang bana o gunitanan aron nga makalakaw-lakaw si Nanay Rosemary kung buot man nining muadto sa toilet. Panginaot sa magtiayon karon nga mao ang makaangkon og kaugalingon nga wheelchair si Nanay Rosemary aron nga dili na kini malisdan pa sa pagliok-liok sa ilang kaugalingon nga panimalay. Na stroke lagi ko sa high blood. Mga tununa katuig karon nya. Maglisod pud lakaw ba? Kay kaning tiin nako kung maglakaw ko mukuko na ni siya umana na. Sir Elmer, on ka, matagaan ko ni mo wheelchair. Kaya maglisog ito. Lakaw ba? Madlo ko matipalo akong tiil. Matumba ko kayo. Ang nga akong tiil, magkukuk, manggod, ikuan. Tungod sa gipahigayon nga fundraising campaign sa programang Kabrigadahan Jansan, natabangan o natagbo ang wheelchair nga gihandom ni Nanay Rosemary. Gihatod pa kini mismo sa ama ng brigada nga si Brigada Elmer Katulpos dito sa ilang panimalay. Oh, okay na nakakuan. Tulungan na yung katuwid siya. Pero pang nag-improve man ang gre. Wala, ma. Nag-lupiak na gani gre. So, wala maging pati ipag-terapin. Oh, nagpasalamat ko sa brigadahan na taga-tagsakwa si Elmer o katulpos o kwan, wheelchair. Ako kayong tapang isa ko, salamat din sa ayo. Kay makasuro-suro na ko sa kongsoon dito, hindi na ko magtitin. Salamat din sa ayo. Kabat pa lang sa 29.08% kun 1,014,778 ang ihap sa fully vaccinated sa Soxargen kun itandi sa 3,490,115 nga target ni ini. 52.81% usab kun 1,843,083 ang partially vaccinated. Dinhi sa Jensen, 459,732 ang target nga mahatagan og bakuna kun asa 312,523 ang nakadawat na og first dose samtang anaa sa 177,885 ang fully vaccinated. Kahinung duman nga gipamuban sa DOH ang 15 million nga target niini ngadto sa 9 million alang sa 3-day vaccination tungod na sab sa kakuwangon sa syringe nga para sa bakunang Pfizer. Sa pika sa bayan, giendorso na sa sanggunyang panlalawigan sa South Cotabato ang local mining project sa Daguma Agro Minerals Incorporated, Sultan Energy Philippines Corporation o Bonanza Energy Resources Incorporated sa Barangay Ned, Lake Cebu. Sakop sa operating contract sa nasangpit nga mga kumpanya, ang kapina kung kulang 9,000 nga hektarya sa Maung Yuta. Ana sa resolusyon ang pamaagi sa pagmina kung asa dili tugutan ang open pit mining method. Ugot kini nga gidili sa South Cotabato ilawom sa Environment Code. Kay baluang unanimous sa ang desisyon sa sanggunyang panlalawigan sa pag-endorso sa mining projects.
kaya dumdumang gibasura sa SP ang Natural Coal Mine Project ni adtong 2018. Tuod kay duna kini kalapasan sa Environment Code sa lalawigan. Walay kabaguhan sa presyo sa karneng baboy sa Jensen Public Market sukad paningbulan sa Nobyembre karong tuiga. Ang pork belly mapalit na sa 300 ang kilo. Ang unod mapalit sa 285. 250 pesos ang matag kilo sa pata. Samtag ang ribs mapalit sa 250 ang kilo. Ang soft bone 200 pesos ang kilo. Mapalit sa 150 ang matag kilo sa atay, 100 pesos ang laman loob o 130 pesos ang impelya. Apan matod sa Meat Vendors Association Cooperative, posible nga makasinati og pagsaka sa presyo sa mga karneng baboy karong holiday season. 48% sa mga live hogs gikan sa General Santos diverted to Luzon. So technically ang supply sa baboy nato diri nagakompete po ta sa demand sa gawas. Ang farm gate prices sa shipment o sa local market pareha lang. So dira murag naga problema ang local market nato karon. Kalabot ni ini nga una na nga gibutsyag sa City Veterinary Office nga ila pang mas ginapahugtan ang pagbantay sa mga border aron malikayang makasulod ang African swine fever sa Dakbayan. Hamtang sa pika sa bayan 30 ka mga residente sa sitio Plengang, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province, matod pa na validated isip indigent family nga nahimong beneficiary sa handog pasasalamat sa kabarangay sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO. Nakadawat ang matag pamilya og pinaskuhan sama sa usa ka sako nga bugas sa food packs, dunay mga biscuit, noodles, dilata, kape, dental og hygiene kits. Ang Philippine Charity Sweepstakes Office sa usa ka ensya nga gipanagian sa gobyerno nga gimanduan alang sa pagatag og managlaing serbisyo sa mga katawan sama sa health programs og medical assistance aron nga mapauswag ang matag komunidad. Tumong matod pa sa mga programa ang pagpaambit sa mga grasya og makahatag og kalipay ngadto sa labing nanginanglan nga mga katawhan. Ana sa 200 kapunuan sa fruit trees ang gipanghatag sa mga residente sa Glan, Sarangani Province alang sa mga panimalay nga o panimalay nga dunay bakante nga lote. Sa tabang sa lokal nga panggamhanan sa Glan, Senro og DENR atol sa innovation program nga gitawag og potfot o horn tree program, seedlings niyo po tara tanim tayo. Ang mga panimalay nga dunay bakanting luna giauhag sa pagtanom sa giilang nga mini forest nga nahimutang sa barangay Kalabanit nga dunay kinatibuk-an nga 300 ka seedlings. Kini aron na pagdasig sa komunidad sa pagpananom sulod sa ilang palibot o sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar o panimalay. Sa balita karong buntag adlaong Biyernes, ako si Kabrigada CJ Sirin. Ako sab si Kabrigada Carlo Guzman Duga-Duga. Mubarog alang sa kamaturan, kaangayan o kagawasan. Generals, be proud of Jensen again. Barog Jensen! Kini ang programang Frontline!